kay COVID biha, kay mulakaw pa ko be. Kay mo attend pa ko sa meeting biha. Sige, Bi, pagamping ha. Kay labra ba kita ka? Di na ba ako mabigwa ka? Pagkanasan ni si COVID biha kay gigutom na biya na si COVID be. Narabi oh. Timing ka ayo. Kay mo ari na ba ito kong kabit? Huwagan to na ko yung totoo. Nanlakaw na akong asawa. COVID! Mo ni tawag mo COVID? Namura na ni chihuahua nga hapit na mabuang. Wagan ako. Kaya manawag sa kong lalap po eh. Hindi na rin ko nagpaabot. Ay, salamat. Nawag na Jud. Hello lang ka. Pwede mo rin ka sa balay? Ay, sige. Mara ko. Dali diha kay sus gana. Ganiha para ba ni nangisog akong chihuahua? Dali diha lang ka. Sige lang ga. Pisugan na dani mong chihuahua. Sige. Sige lang ka kay ako sa ning pakanon ng chihuahua na ko. Hindi tabal ka pangan kay COVID. Sige lang ka. Sige. Pagdali ha. Sige. Bye. Okay, love you. Asa naman karon si Suwang nga? Ako to sumpo ko ng palit kaon sa COVID. Suwang! Oh! Dali kay sugon tayo pagpalit og pagkaon ni COVID. Unsa man, boss? Pagpalit ra ko dito og kanon ni COVID. Okay. Kasi mabuang ni nagtuto na bang laway ani. Palit og pan dito nga balik sa gatos kay pakaon kang COVID ha. Balik sa gatos? Oh, may gitugon si mong ma'am. Pagdali dito, pagdali. Di ka malaw sa tong iro. Asa iro ninyo na? Kana ang breed na sir kay tao daw kay chihuahua. Wala ninyo injection ni sir? Sir ka pa ka dak na. Meron naman nabuang sir. Ano wala nang dagwayo? Pagdali kinabuang gid di ka mo palit. O sige sir. Ayo. COVID, babe. Salamat. Abot ka kay. Sud. Likot. Grabe iro ni boss. Ang pangan kay COVID. Bright ta gini boss eh. Kaya ang naong si Iro, murag baray. Rabison bigay dagoy. COVID. Oops. Uy, yuwa ang dagwain mo kuwang na eh. Kaya kuan oy nagtawag ganino oy. Ha? Hindi nga nakikunin mo. Nami babae nga. Gani baguhay mo tulak ko sa map. Nami babae. Si ma'am baguhay mo tulak ko. Patay, ni sira eh. May kababalaghan. Tay, hari na pa doong babae. Tago. Sige lang da. Stand up po. Tay, daan pa ko kabit dito, sir. Grabe, di ka kamahayan ang akong uyab ba? Sir! Dali ka deso? Kanya ka diya? Sir, ganyan ko dire. Napagkaon ko si Maureen yan, nabatian akong babae yan, nakita na akong babae. Imo itong kabit, sir, no? Sa kapit. Kami karamtan ako ang taon eh. Nara siya gatod diri ganiya kadiyot lang. Third bye? Mudi na ibig sir klaro atong imong kabit. Pag mulakaw ko. Patay ka na kong problema. Sakpan ko sa kong boy-boy hinuon.
Saka angay ako buhaton na no. Ako siyempre tulong. Bayaran siya sweldo. Sige, may pa. Suwang! Balik tiri, balik! Sir, tinuod sir na ngayon mo tagabit. Huusan mo, ka. Ako na to kami ka. Ganyan nga na yung mong tawag. Di, last na mo ron ng adlaw. Bayaran ti ka sa imong sweldo. Last nga adlaw, grabe. Hindi mo sila itungod lang atong bayanan sir. Amiga ra lagi mi. O dara imong sweldo. Ay nagbalik diri ha. Last na sweldo. Ina na. Wala na. Ikaw na to. Ikaw! Jay, nas busay. Patay ka buwangan ka, kabawas yung umur. Ako kong tagi. Pagpuntik ang bus. Patay kang busay ron, di kan tago ha? Di ba ka tumutugan sa akong misis si Suwang nga na ako kambit? Kaproblema ba ni? Ora ba rin kaingon lulo nga milagro nga punuan mo storya? Kasi pwede ta ano maka pangayag advice? Patay ka buwangan ka ron. Tuo di ka sa kuana, mga milagro ha? Patay ka, kabuangan ka diri kung kabawas mo. Pwede mga yung advice ni mo diha? Nga di ko may bawaan sa ako ang asawa nga na ako'y kabit. Kaya basin mo mutugan to ang kuan. Akong boy masisuwang. Tanawara ka biti niya eh. Buhay ko masayop. Kabuangan ka ron. Ang akong advice sa imo, buhaton nimo ang akong ipabuhat. Una nimong buhaton kay kisi ang kaning kahoy nga kulo. Patay kisan pagit. Sige. Buhaton na ko ang tanan. Patay na tuntog ining buwag eh. Kabasin ko ano ron. Unsa naman sad akong sunod buhaton nga naman naman ako kisan punuan. Mana nimo kis ang punuan. Oh, Unya ang ikaduha nimong buhaton ligid og kaduha sa mga sagbutan. patay. Sige. Pero last na lang niya. Matay ka buwag ka. Ugaw na kita mo sinina. Mayra ka buwagan ka bawson nimo. Napakoy ka sa ibubuhat mo. Ay kang buwag ka kini kay ikatulon na kong pabuhat si mo lisod kini buwag ka mapahamak yung gani. Nah, Tagalog na biya karon. Ay na, ano gito yung kanaas? Duda na mga kuha nila. No. Naari ka buha ka kanina. Run. What's up mga ka-Jinso? What's up mga ka-Jimsog? So welcome to our new video from Jimsog TV. Shoutout. So it's time to shout out now. So, shout out ako kang Chuna Labreda, Aldren Labreda, April Mahinay, Janry Mahinay, Marco Calvo, Cathy Hayag Streamos, o si Emma Rose Bautro Espino. Salamat. Yeah, shoutout ko kang kuan Saichi sina Hunon. Ito naligog iwanon. Shout out day ka Gio Olivar. Woo! Shout out day kang Kat De Leon. Shoutout sa taga Manyo. Shoutout mo kang San Remio. Shoutout po kang El Tiger. So, more na tanan guys. Shoutout sa inyo guys, mga supporters. Support na mo. I-click na ang shoutout day kang notification bell. Kang Minard. I-click ang notification bell. Yan, pwede na mo mag-comment para ma-shoutout mo. So, support na mo guys. Whoa! Oh! Sir. Abi nakita. Nakita siya.